Giablihan na sugod karong adlaw ang satellite terminals aron mapa-decongest ang mga existing bus terminals. Karong panahon nga tingsakay kaayo tungod sa kalagkalag. Ano ang report ni Nico Sereno? Kining dipo og compound sa dakong bus company nga nahimutang sa barangay Subang Dako, Mandaue ang gihimong satellite terminal. Para karong kalagkalag, gibuksan kini sa mga biyahe panorte ug pwede na didto mulahos ang mga pasahero sa pili nga mga rota. Hinon kaganihang udto, nagmingaw pa ang dapit. Nag-observe pod mi karon kung unsay mangin contribution ani murag ang impact ani bat towards anticipating sa mga peak seasons bitaw. So maunang kani pod daghan mi nga ginakuan nga we have to consider kung unsay mga factors sa later ba. Upat ka rota ang gibalhin sa satellite terminal sa Subang Dako, ang padung sa Bantayan, Madridejos, Hagnaya ug Lambusan sa San Remigio. Ang uban nga mga biyahe sa mong company ato gihapon sa North Terminal. Hinon giklaro sa tagduma kung ang pasahero masayop og sa laing terminal moadto, may arrangements gihapon sila para mapahatod ang pasahero sa satellite terminal. Pasahero nga nausap pa bro nasaan ba? Saan ko? Ikiter gyud na mo kailangan man ang Yes. palibaran sa serbisyo publiko man nga mo. Gihangop sa pipila ka mga pasahero nga among nahinabi ang pagbukas sa satellite terminal. Pag-open ako sa Facebook, naa ang post sa Bugo City na terminal regarding sa satellite. So may ganin jud pa nasa sulod sa taxi ko nakakita. Kaya supposedly padong ko sa North Bus. Padung na ako sa bus. Sumunang diri na lang ka. Andre, okay na lang. Nico Sereno, Balitang Bisdak.